Mga kapuso, matud pa nga nindot ampingan o mapreserba ang mga karaang mga butang tungod kay nahimo kining kabilin gikan sa atong mga katiguangan. Pananayaw sa kapurok dito sa usa sa mga barangay sa lungsod sa Cordova, mga kapuso nga di lang sila kutob sa pag-amping nini tungod kay mihimo gyud sila usa ka museum aron mapreserbar kini. Karon atong diskubrihon ang mga butang sud sa maong museum nga puno usab sa kasaysayan. Ani ang RTV presents Kabilin. Ako di ay si Honorable John Bert Bintulan. Ako ang Purok Coordinator sa Barangay Ibabaw. Ug karon ato makita ang kaning gamayng museum nga naa nahimutang sa Purok maalagaron sa Barangay Ibabaw. Naa diri nahimutang ang mga karaang kabilin sama sa usa ka pana nga mao kini ang gigamit sa pagpanguha og pangisda sa unang panahon. Naa diri karon ang makita ang Petromax nga mao ni gigamit sa pagpanagat paghatag og kahayag. Unan makita po nato ubang mga kabilin diri. Usa sa mga naa diri sa amoang museum kini ang pusil nga gipanag-iya ni Tomas Bintulan ni adtong 1965. Gipreserbar kini kay kining maong pusil usa ni sa mga karaan nga disenyo sa mga miagi pang milabayng mga panahon. Okay, mao ni siya nga tuang hudnuhan. Kaning hugnuhan mao ni lutuanan sa amo ang usa sa mga delikasya nga naa nabutang sa Barangay Ibabaw, ang amo ang puto balanghoy. Lami kana kaunon, ilabi na gyud sa ato ang pagpaniudto. Kaning lusong mao kini ang gipanag-iya ni Cording Bentazal nga ato pang 1930. Kining maong antigo ginama gikan sa usa ka kahoy nga naay bangag nga atong makita. Nya kini siya mao ni ang ato ang gamiton sa paghimo og linusak. Mao kini ang kwako nga gipanag-iya ni Mayang Bintulan nga adto pang 1920 kini maong kwako. Kung atong sumadahon pila na ni siya ka tuig. Kini nga museum nabuhat kini pinaagi sa pagtinabangay sa matag usa nga lumulupyo niining maong barangay. Kini nga museum rin nagrepresentar kini og naghatag kini dakong garbo, ilabi na ang pagprotektar niini ug ang ato ang pagpreserbar niining mao nga mga kabilin sa ato ang mga katigulangan. Unya kining mga maong butang ato kining ampingan ug ato kining i-preserbar alang sa mga sumusunod nato nga mga henerasyon.